Mga bata, ani na po si Teacher Sabina. Okay, mga bata, atong tunan ang subject na araling panlipunan 3, quarter 3. Mahitungod sa alampat. Unsa nang alampat, teacher? Ang alampat mo na gitawag og art pod sa English. So mga bata, ang atong palibot adunay nagkalain-laing alampat. Atong topic mahitungod sa sining nimo hatagi og bili mga sining sa probinsya. Ato unang tubagon ang mga pangutana kung aduna ba kamoy nahibaluan. Okay, basaha ang matag pahayag, lingini ang letra sa hustong tubag. Tagaan mo na ko og pila ka minuto para makatubag. So mga bata, aduna na may nakatunan unsa nang alampat. So karon ato nang batbaton o ato nang tunan unsa ang alampat. Ang matag lalawigan adunay lain-lain nga mga sining nga nagpakita ang katakos sa pag-arte ug talento sa mga tawo sa matag probinsya sa rehiyon. Ania ang pipila ka sining sa probinsya sa Region 7. Okay, mga bata, ang una, sayaw. Na namang ideya unsa nang sayaw, mga bata? Ang Visayan folk dance, usa sa mga sining sa sayaw nga nagpakita sa kultura o sa mga paagi sa pagpanginabuhi sa mga tao sa rehiyon. Ang kumpas nagbase sa mga hiyas sa kinaiyahan ug mga hayop. Ang ritmo sa sayaw nagpakita sa pagsunod sa lihok sa kinaiyahan, sa masahuyoy sa hangin, paghagpak sa mga balod, paglupad sa mga langgam, ug uban pa. So mga bata, ani ay lain pananglitan sa sayaw. Sulili binalay sa sikihor. Ang sulili binalay usa kini ka sayaw nga sikihudnon. Nagpasundayag kini mahitungod sa istorya sa kaninyuon nga nagsugod sa pagpangulitawo, pamalaye ug hangtod sa adlaw sa kasal. Ang bag-ong kasal ug mga paryente nila musayaw og sulili og musinggit og
Sulili binalayi. Ang sayaw sa kasal nga kuradang ang gimog na usab sa Bohol. Muusab nagpulahi ang Negros Oriental. Aduna sila'y sayaw nga gapnod nga paghalad ni San Jose de Padua. Atong ipakita ang hulagbuhay sa Sulili Binalay sa Siquijor. So di ba mga bata, adunay nagsulob og kinasal? Okay, alam na po kita sa sinulog sa Cebu. Ang sinulog usa ka sayaw nga ritual sa pagampo agi og paghalad sa kapistahan ni Senyor Santo Niño, ang patron sa Cebu. Kini nga pagsayaw susama sa sulog ang gikuhaan sa ngalan nga sinulog. Ang mga mananayaw musayaw pinaagi sa pagtikang og kaduha paabante og usa ka tikang paatras nga giduyugan og tambol. Maunay sinulog sa Cebu. Mao ni hulagway mga bata sa sinulog sa Cebu. O di ba mga bata manindot? Okay. Ari na pud kita sa uban pa nga mga sayaw nga mugna sa atong rehiyon ang mga mosunod. Klase nga sayaw ug pananglitan. Okay, so mga bata, una, sayaw sa pakighalubilo. Pananglitan, sortido Cebuano. Sunod, sayaw sa pagpangulitawo. Pananglitan, La Verde. Sunod, mimetik na sayaw. Pananglitan mga bata, unsa na ka? Itik-itik, mananagat, mananggiti, at uhong-uhong. Maunay pananglitan sa mimetik na sayaw. Maunay pananglitan mga bata sa sayaw. Okay, mga alampat nga sayaw. Ari na pud kita mga bata sa kanta o musika. Andam na ba mo mga bata? So kabalo ko excited mo unsa nang kanta o musika. Ang mga kantang binisaya gihatagan og bili od kay gipakita niini ang pagkamalipayon, pagpasalamat ug uban pang mga pagbati sa mga tawo. Mahigugmaon sa musika ang mga tawo sa atong rehiyon. Daghang sikat nga mga mang-aawit sa atong rehiyon sama nila ni una, Pilita Corrales, Vina Morales, Dulce Amor, Virgie Varga, Manilyn Reynes, Sherin Reyes, Chad Borja, Luke Mijares, Yoyoy Villami, Dingdong Avansado, Morissette Amor, og Lobok Children's Choir, og uban pa. So mga bata, daghan mo nakatunan unsa nang kanta o musika. Ani ay pananglitan mga bata sa kanta o musika. Okay, klase og pananglitan. Una, kantang pangbata. Unsa na teacher ang pananglitan? Pakitong-kitong. Sunod, kantang panginabuhi. Si Pilimon. Ako kini si Anggi. Okay, sunod. Balad. Ang pananglitan sa lungsod sa Buena Vista. Sunod, kanta panghigugma. Pananglitan, matud nila. Okay, sunod, kanta sa kasal. Pananglitan, Adios nanay og tatay. Maunay kanta o musika. Pananglitan pa mga bata, di apa. Kanta sa nag-inumay. Pananglitan, Dandansoy. Kanta sa pagpanglitaw ug pagtubaganay sa lalaki ug babaye. Pananglitan, balitaw. So mga bata, maunay mga alampat sa kanta o musika. Okay, so atong nakatunan unsa ang mga alampat sa sayaw o kanta sa musika.
Okay, mga bata, kabalo ko, daghan mo nakatunan, mahitungod sa alampat na sayaw ug musika. Karon atong tubagon ang mga pangutana. Kabalo ko, nakakatun na kamo. Ang inyong buhaton, isulat ang T kung husto ang kapahayag ug M kung sayop ang kapahayag. Okay, andam na ba mga bata? Ready?